Davao City. Life is here. Hello mga bata! Kumusta? Ako si Teacher Lala, ang makauban ninyo, karong si Manaha. Andam na ba mo magtuon? Ang itubag? Andam na! Kamu daw? Andam na! Maayo! Tara, magsugod na ta! Atong balikan usa ang mga natun-an nato kaniadtong semana. Isulti nako kung unsa ang ginatrabaho sa trabahador. Unya, inyong tagnaon kung kinsa ang akong kinapasabot. Ug kung makatama, gaan ta muog husto ka nga pakpak. Usado wa tulo, husto ka. Andam na ba mo? Una, usa kini siya katrabahador sa katilingban nga nagatudlo sa mga bata. Unsa ni siya? Magtutudlo? Usado wa tulo, husto ka. Ikaduwa, trabahador sa katilingban nga nagatambal sa adunay sakit. Unsa siya? Doktor? Husto ka! Usado wa tulo, husto ka! Katulo, trabahador ni siya sa katilingban nga nagatabang mapalong ang sunog. Unsa siya? Bombero? Husto ka! Usado wa tulo, husto ka! Maayo mga bata, kay dagan mo natun-an ni aging semana. Karon, aduna ko ipakita nga puzzle. Tagnaon ninyo kung sa kini nga hulagway sa takna sa adlaw. Buntag ba? Hapon ba? O gabi? Sugdan ta. Unsa ni nga takna sa adlaw? Sakto, ang takna sa adlaw kay buntag. Unsa ni nga takna sa adlaw? Sakto, ang takna sa adlaw kay hapon. Unsa ni nga takna sa adlaw? Sakto, ang takna sa adlaw kay gabi. Karong si Manaha, tun-an nato ang matinahuron nga mga pagbati ug matinahuron nga pagpahayag sa angay nga mga kahimtang. Kinahanglan kita makabalo sa mga matinahuron nga mga pagbati. Apan, kanusa ba nato kini gamiton? Lain-lain kini base sa takna sa adlaw. Kung buntag o pagsidlak sa adlaw, ang iingon kay maayong buntag. Iingon ang pulong nga maayong buntag. Kamu daw? Maayong buntag. Kung hapon o pagnaog sa adlaw, ang iingon kay maayong hapon. Kamu daw? Maayong hapon. O kung gabiin na, wala na ang adlaw, ang iingon kay maayong gabi. Kamu daw? Maayong gabi. Atong balikan. Kung buntag, ang iingon kay sakto, maayong buntag. O kung hapon. Tama, maayong hapon. O kung gabi, husto, maayong gabi. Karon, isulti ang mga pulong nga. Salamat. Walay sapayan. Pasensya na. Excuse me. Palihog ko. Kung makadawat ka o usa ka butang o adunay mitabang kanimo, ang imong iingon kay salamat ug ang tubag. Kung adunay magpasalamat kay walay sapayan. Unsa ang imong iingon sa kini nga sitwasyon? Kung ikaw nakasala, ang imong iingon kay pasensya na.
Kung ikaw adunay gusto iingon o mangistorbo sa mga tao, ang imong iingon kay, "Excuse me." Kung aduna kay gusto ipabuhat o ipatabang sa laing tao ang pag-ingon og, "Palihog ko," kay ginagamit. Karon, atong balikan sa makausab ang matinahuron nga pagpahayag sa angay nga mga kahimtang. Kung magpasalamat ang iingon, "Salamat," ug ang tubag sa salamat kay, "Walay sapayan." Kung nakasala ang iingon kay, "Pasensya na." Kung mangistorbo ang iingon kay, "Excuse me." Ug kung manugo o mangayo og tabang ang iingon kay, "Palihog ko." Maayo mga bata. Karon, manganta kita. Ang M kay ang M kay naay tingog ang letra, ang M kay ang A kay A, ang A kay A, naay tingog ang letra, ang A kay A, ang T kay T, ang T kay T, naay tingog ang letra, ang T kay T, ang Y kay, ang Y kay, naay tingog ang letra, ang Y kay. Ug mao kadto ang inyong mga natunan nga mga letra kaniadtong niaging semana. Lahi na pud ang atong ilailahon nga letra karon. Ang letrang O. Ang ngalan ni ining letra kay O. Kamo daw? Unsa ang ngalan ni ining letra? Tama! Ang ngalan ni ining letra kay O. Naay dako nga letrang O ug gamay nga letrang O. Mao ni siya ang dako, kini ang gamay. Atong pormahon ang letrang O gamit ang atong lawas. Andam na ba mo? Sige daw, tindog ug atong pormahon ang letrang O. Sundog ako. Gikan sa taas, kurba paubos, tapos pakurba pasaka. Sige daw, patanawa ko unsaon ninyo. Sakto! Sige, ang gamay na pud nga letrang O. Gikan sa taas, kurba paubos, tapos pakurba pasaka. Maayo! Gamit na pod nato ang atong kamot. Isulat nato sa hangin ang dako nga letrang O. Gikan sa taas, kurba paubos, tapos pakurba pasaka. Maayo. Ug ang gamay na pod daw. Gikan sa taas, kurba paubos, tapos pakurba pasaka. Maayo. Subayon nato ang mga linya ha, parehos ani. Ang letrang O kay adunay tingog. Ang tingog sa letrang O kay O. Atong balikon? O. Unsa ang tingog sa letrang O? Tama. O. Unsa kaha ang mga pulong o butang nga nagsugod sa letrang O nga ang tingog kay O. Mauni ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang O. Okra. O, okra. Ok-ok. O, ok-ok. Onse. O, onse. Oras. O, oras. Orasan. O, orasan. Ospital. O, ospital. Ug mao kadto ang mga hulagway nga adunay unang tingog nga O. Sige
daw, padungga ko sa mga butang nga nagsugod sa letrang O. Maayo! Ang unang tingog sa mga pulong nga, okra, ok-ok, onse, oras, orasan, ospital, kay o. Hinumdumi mga bata ang paggamit sa mga matinahuron nga mga pagbati ug matinahuron nga pagpahayag kay makatabang aron maipakita nato ang atong respeto ug gugma sa isig kaingon. Gamiton kining mga pulonga sa sakto nga takna ug kahimtang. Natun-an pud nato ang letrang O nga adunay tingog nga O. Ayaw kalimti nga atong tubagon ang mga buluhaton alang sa kinagulingong pagkat-on sa ikalima nga semana. Magpatabang kita sa atong mga kanan o mga kauban sa balay ha. Mag-angkot ko na kamusanan malayo sa peligro o sakit. Ayaw mo undang sa pagtuon ha. Dagang salamat. Magkita ta sunod semana. Bye-bye!